So main gabi sa tanan no. And naaraday ko'y gamay nga i-share sa inyo unta nga maminaw mo o naamay mahibal-an ani. Karon na ako'y gihawiddan nga band og kani siya kay naay 4 points. Na siya'y upat ka symbols og ang kada symbol kay naay meaning. So unsa kaha to ang upat? Ang una kay heart. Heart. So gihugugma ta sa Ginoo sa kung unsa ta. Pero kadalasan sa mga tawo kay dili naman nila ma-feel ang gugma sa Ginoo. Ngano kaha? Unsa kaha ang rason nga dili nila ma-feel ang paghigugma sa Ginoo sa ilaa, sa matag adlaw, sa